Okay mga guys. So karon mga guys, di asa ta sa tuong lahi na sa challenge mga guys. Ang grabe katawanan na sa challenge. So lingaw kay mo atong miaging mga challenges mga guys. Namo? So karon pinakalingaw na sa ni. So mao ni siya ang gitawag og Pakwan Challenge. Yes. Pakwan Challenge. So mga guys. ang pamaagi ani mga guys, ang pamaagi ani kauban na gihapon ni mga guys kay kami na may kauban ni Pritotong. Sila sa si Pare Ale og si Ernesto sa muka. Ang akong partner mga guys mo ni si Ernesto sa muka. Mukaon mo ganig sagbot kay murag naog baka. Pakwan magha. Okay mga guys. So kini mga guys, ang tuang premium ani mga guys worth 1,000 pesos mga guys ha. So ang mo premium ani mga guys kana to ang nagkamera diha mao na mo premium na to. Yes. So ang pamaagi ra ni mga guys, paunhanay ra ni mga guys kon kinsay makaunag hurot sa Pakwan. Di ka ta mapas mo ani pre nga mura magpatimbugnawa ni pa patay pamaw. Unya, kung pas mo ta pre naamtay para palit tambal kay naamtay premium sa kalibog kung daw ta. Oo, di ka. So sa katong miagi nga challenge mga guys, katong stacking challenge so kami mo champion na tong tugsok nahubog. Ay, very big Nahubog sa mong premium. Pero nangando si Ernesto sa muka ron nga siya nagikuno og kami duha na gyud ang mubarog nga champion ang gabi. Si baro pre, wa pa mo kasure kami na bangan mo na mo. Sus, nagaraste biya mo ang ngay mo sagbot kay pero sa boto na to pre, why tikasay ni? Away tikasay. Why tikasay ni? Paspasay ra gyud iskaon. Way problema ka. So, ready na mo? Ready na. Okay, so atras kamera. So, kamo yun na pre. Muna nga to. dali. Pau, kontra. Ready na. Why tikasay ni ha? What kasi ha? Okay. Lalaga ano? 1, 2, 3, go. Siyempre. Mas biya. Say na yung mukaon. Tapos mo ka mukaon. Biya ako ang kawam. Ay, usapang tarong lang mo yan ay tarong. Murag bakal. Pisika. Way mamiling buha ha. Grabe mo sa pa. Sige yun. Lamesa. Sapa? Lapit mo. Boy, bilan na ipuha ha. Ay, inaluan ninyo. Boy, bilan na ipuha. Ang anda. Boy, bilan na ipuha. Lipi. Gigi kupul kang tong. Oh, wala na. Gila. Marunong. Dali agad. Oh, may puwan ha? Oh, may puwan. Bob. Na, berhati beri. Lu jangan dakit kita tadi. Beratkin pakai. Ay pagkan si ani mo ko bre. Dila, panagking na ko bahlam. Agay akong kamot. Ay apa yang kamot bre? Ano yan? Gani gamay na bre. Dia sugod to mi. Ito ba yun? Kena. Pagkaya mo ka na. Dali ah. Gamay pula. Gamay lang. Wala na. Wala na. Bulot. Kami na yan. Gamay na to bre. Kita juga ka ni. Gamay na kayo. Nayang ka. Luping na. Ata na sige.
Grabe din talaga. Dog!